Mas gipanindot og gipangandaman ang replika de Capiliña de Fatima sa lungsod sa San Remigio alang sa mga pilgrims ug sa mga turista nga hayan mo bisita sa maong kapilya. Kinisubay sa mas daghang mibisita sa maong pilgrim area, human gibuksan kini sa miaging tuig. Giingong moabot sa 1,000 ka mga deboto ang kasagarang mobisita sa Capiliña matag adlaw. Ug sa nagkaduol nga pagbalaan sa Kwaresma o Holy Week, si Bishop Ruben Labajo, Auxiliary Bishop of Cebu, mipaambit sa mga kalihukan alang sa Capiliña de Fatima, Cebu. Unya, this coming Lent at Holy Week, doon na tayo pari in charge din ha sa to ang Capiliña. But doon na definitely doon na mga recollections. Dayon to, confessions, doon na himuon ng mga confessions, misa. Now, kung na mag-Stations of the Cross nga mo adto, pwede. Naasa ato ang grounds, doon na tayo mga Stations of the Cross. So, maura na yung mahimo dito. So, limitado, tungod kay na ay mga pagahimuon, by tradition, ang parokya. Ang Vice Mayor sa San Remigio nga si Mariano Martinez, misaad nga simentuhon na ang dalan paingon sa Capiliña. Nagpadayon sab ang libreng sakay alang sa mga katawhan nga gustong mobisita sa kapilya. Dungan-dungan na po nangyari sa inyong landscaping. Huwag pa kasugod. Kaya nga po masay upan mga daan na ipagsiminto, huwag pa masay sukti. Hinay-hinay naman. Pero approved naman. So, Nagkanayon si Martinez nga padayon ang pagsuporta sa local government sa Capiliña, samot na nga kini makaawhag og mga turista nga makatabang sa turismo sa lungsod. Actually, na yung mga resorts dito, kaya maayo resort, no? Every 12-13, they offer special rates sa mga rooms. Kanya, offer po na sila o shuttle service, free shuttle service to the Capiliña. So you can see na ang mga resorts dito, nagpanikamot po. Gawa sa negosyo, nagpanikamot po to be able to make it easier for pilgrims to visit the Capiliña. Subay sab sa maong mga preparasyon, gilusad sab sa Archdiocese sa Sugbo ang coffee table book kabahin sa paghandom sa pagsugod hangtod na sa pagpabarug sa Capiliña de Fatima de Cebu. Si Father Monil Lapa ang nangu sa pagsuwat sa maong coffee table book. Ning saysay sa iyang kasinatian si Lapa sa pagsuwat sa maong libro. So far the book will be sold online, the hard copy. We don't have the soft copy. Through the Capiliña Facebook page, facebook.com Capiliña Fatima Replica at 1,500 per copy, and at the Capiliña site itself. Mahimong mapalit ang coffee table book online pinaagi sa Capiliña Facebook page sa 1,500 pesos. Ang tanan nga kita niini mo paingon diretsyo sa padayong pagpanindot sa kapilya. Mitambong usab ang Arsobispo sa Sugbo nga si Archbishop Jose Palma sa maong kalihukan. Si Palma nang hinaot og mihangyo nga sa padayong pagdasok sa mas daghang deboto sa San Remigio, dili unta magtukod og mga bars ug imnanan dapit sa Capiliña de Fatima, Cebu aron magpabilin ang kasagrado niini. Because we also would like to bring even to the knowledge of the government the desideratum of the church, namely, there are places when even the government would declare special prayer reflection zone area. Meaning to say, if for instance the government would approve that 5 kilometers surrounding Capiliña, ng example lang hindi pwede bar, hindi pwede kwan, that can also be done in some places. Kini si Queenie Holigon alang sa My TV Cebu.